Mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa Kalambuan, dire sa lungsod sa Matalom. Okay. Mayong gabi today is Friday, niya piyesta ron sa Barangay Punong, Matalom, Leyte. Happy Fiesta, Barangay Punong. I hope nga magmalipayon mo sa pag-celebrate sa kapistahan sa Barangay Punong, Matalom, Leyte. Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nang hinahanglan og mga negosyante, nang hinahanglan og mga investor. Example guys, na mo'y mga kuan kanang ano bang daghang mga utanon pwede mo diri sa lungsod sa Matalom mo balikya ang mga kamote, saging, bugas, na may daghang soft drinks nga na ba daghang mga panginahanglan sa katawhan nya ganahan basi ganahan maghimo mga mall guys o mga dagkong tinuod pangandara na siya pero wala yung posible basta magtinabang ayud ta nya ato gayong suportahan kanunay ang administrasyon headed by sa tumbuutan o maaptik na Mayor Eric is Pahulio sa tibuok team Pahulio aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, pahibalo sa tanan ang ato ang daan ongoing ang pagsiminto na ini nga naman sa may rason aron jud mahatagan o maayong daan ang katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Maserbisyo sa kay para sa una daghang mo reklamo lagi kay mabugtok ang ilang panty, ilang mga tungod sa kalisod. Karon medyo nag-anam-anam na pinang sitio barangay sa Tunggo, Santa Paz, nindot ng kalsada ito na mga gym ang tagbarangay. I hope nga magpadayon jud nato ang pagtinabangay aron magpadayon ang mga programa nga gihimo para sa katawhan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ikot TV tinawray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Ulikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mo tanan nga mo invest o business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga negosyante, nanginahanglan og mga investor. Ako nangayo po og nagahangyo nga atong itry sa pagnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Basagin maayong Friday katong tanan. Happy Fiesta, Barangay Punong, Matalom, Leyte, Philippines.